Si Abraham gisaaran nga mahimong amahan sa daghang katawhan sa usa ka dakong nasod. Gani hangtod karon gitawagin siya amahan sa pagtuo. Pero sa dihang ang mga Israelita, mga Hudiyo in particular, wala na makaila sa Ginoo nga gisimba ni Abraham o gisimba nila ni Moises, nila ni David ug uban pa. Ang Ginoo nagpaila sa iyang kaugalingon diha na gyud nga nagpakatao siya diha sa persona ni Jesus. Karon nipaila si Jesus nga siya mao ang tinuod nga Dios nga gipaabot sa mga Hudiyo. Pero namunit hinuon sila bato kay ilang batuon ang Ginoo. Kung kita pa kaha ang mga tao adtong panahona nga natawo si Jesus, sa inyong paminaw, maparehas sa tas mga Hudiyo? Ilingi ay mong tupad ina, di nimo batuon si Jesus? Di nimo batuon? Una-una ako no ba na ay tao diha, pobre kay kagikan, pero nakahimog mga milagro, nakahimog mga nindot kaayo mga pagtulunan nga gitudlo, pero murag mo tulisok nimo, murag mo pakonsensya nimo, mo condemn pagani nimo. Nya pobre kay na, way grado. Nya murag mutudlo siya nga usba ng imong kinaiya kay wa na mahaom sa kinaiya sa Ginoo. Sa inyong paminaw, mutuo ka ta? Hasta patingali ang pari, di mutuo. O tinuod gina kay pag-abot ni Kristo, ang mga high priests mao may ni patay giniya, Anas og si Caiphas. Ang mga elders sa mga Hudiyo mao may kusog kayong mo patay ni Jesus. Ug nganong nahitabo man ni, mga igsoon? Mao na ni ang gitawag nato og paghari sa kinaiyang yawanon. Ug unsa man ning kinaiyang yawanon nga misud ngadto sa mga leaders sa pinili nga katawhan sa Ginoo? Kanang garbo, pride. Ug dili ta mapaubsanon sama ni Abraham, mapaubsanon sama sa mahal nga Birhen Maria, mapaubsanon sama sa mga santos nga atong gi-enthrone sa altars, sama nila ni San Vicente Ferrer, Saint Jean Marie Vianney, nilang Mother Teresa ug uban pa, San Agustin, Saint Ignatius, Santo Domingo ug uban pa, abisan San Fernando Rey, San Roque. Maglisod gyud tag kailas Ginoo basta di ta mapaubsanon kung garbo atong gamiton. Unya, natural ra ba kay ng garbo nga musod sa mga tao nga makakupot og gahom? Kani ba mga leaders ba? Sama ani karong atong nasod na man tay mga leaders sa simbahan, na atay cardinals, na atay obispo, mga pari, ana, naasay mga organizations nga naay mga leaders, sama na mga organizations sa Couples for Christ, mga charismatic groups. Kasagaran aning mga leaders sudlan ginadayo siyawa og garbo. Ang ato sa mga presidente sa gobyerno, presidente, iyang mga senador, sa panang uban niya, congressman, mga gobernador, mayor, konsihal, mga barangay kapitan, ato mga naa sa judiciary, naa Supreme Court, mga justices, naasad sa atong mga cabinet members, mga sekretary, sekretary sa nanganan na diha, sa police, sekretary sa National Defense ug uban pa, naasad sa atong legislative, Speaker of the House sa Congress, Presidente sa Senado, sa Senate. Kani sila mo ni paborito kay siyawa nga sudlan og garbo. Gilingi ay mong tupad. Ingna, kumusta man ka, wa pa ka masudli anang garbo. Ingna ko no. Nawa ka diha mapuno sa garbo. Kana mga ginikanan, mga apuhan, kana sila mga leader man sana sa ilang kaugalingong pamilya, sudlan sa naggarbo. Nya unsa may mahitabo? Ma-close-minded na sila. Ang ilang paminaw aning maong mga leaders, apil na ning naghumili, nga sila na lang gyuy sakto. Sila mo'y nakamao. Sila mo'y nagkupot sa knowledge and wisdom ug sila ra gyuy makatugkad sa kamatuoran. No mo na kanang hearing-hearing diha sa atong kuan Congress, maghearing-hearing sila kay sila kuno'y mutugkad aning fake news ana. Nya kung ikaw usa ra ka kaordinaryo nga vlogger or usa ka kaordinaryong mamamayan nga ilang tawgon didto, singhagan ra ka, i-contempt ra ka diretso. Pero ang moadto didto kana sa mga dungganan sama ang mga foreigners naman, sa mga foreigners nga ilang gipatawag, di sila ka contempt. Bisag tubag-tubagon pa sila, di gid sila ka contempt. Pero kani ganing atong mga Pilipino, contempt dayon. Bisag former president pa ka, priso dayon. Ngano man? Tungod nas garbo. Ug unsa may ihatag sa garbo nato? Kangit-ngit. Di na ta kakita sa kamatuoran mo nang magkagubot gid ta. Pulos na lang kangit-ngit. Kay di naman ta katugkad sa tinuod nga kamatuoran. Mo nang niingon si Jesus, ang maminaw ug motuo sa akong gisulti, dili mamatay. Unsa man ang kamatayon? Kangit-ngit. Kangit-ngit na. Si Abraham, bisag namatay, buhi gyapon siya kay naa man ang iyang kaliwatan ug ang iya sang kinabuhi, buhi tungod kay tuwa man siya sa sabakan sa Ginoo. Pero ang kaning mga garbuhon, kuyog ni siyawa. Ya unsa may timailhan aning mga garbuhon? Kusog kay ni silang mupatay, pero hadlok ni silang mamatay. Oo. Hadlok kay na sila mamatay, pero kusog kay na sila mupatay. Patyon ang imong kagawasan, freedom of speech. Patyon ang imong katungod, freedom to kaning sa ganana kanibang choice, kaning pagbutar. Ilan ang patyon pinaagi sa pagtikas sa eleksyon ana na ila ra nang manipulahon kay sila goy leader o kita anad na kay ta ana dinis ato, tinikasay to the max, either vote buying. Kay sa vote buying, wa na kay choice. Gitagaan na tika, gipamonitor tika, nidawat ka, sipyat gani ka, patay gyud ka nako. Oh, ana. Dawat, butar. Nya, nasa na sila dagdag bawas, kanang adjuston ang mga resulta. Inigabot na ngadto sa total canvas sa nasyonal, mga usab na ang resulta. Ang resulta diri sa presinto di nakaabot dito sa probinsya o sa kaning regional o kaha sa national level kay gipang-adjust na. Kusog kay na dinis ato. Nya musupa ka, priso ka, contempt ka. Ana. Gilingi ay mong tupad. Ingna napakatay paglaom ani. Ano ba? Napatay paglaom. Mao na usa ra gyud paglaom nato. Di ta mag-practice anang garbo kay ang garbo mutabon gid na. So atong tanaw-tanawon sa atong mga kandidato, kandidata sa politika karon kay nagkaduol na man gyud atong eleksyon. Tan-awa kuno diha kinsa may mas open to opinions. Kana bang dili dali masuko bisan pag insultuhon, Bisan pagsungagon ang ilang gisulti, dili masuko. Kanang maong mga politicians mo na atong butaran kay at least open sila. Pareha bitaw nang ni-suggest karon, katong sin-suggest sa Comelec nga usa ka CPA lawyer nya, expert aning IT, ni-suggest siya unsay buhaton panahon sa eleksyon nga ang machine didto sa presinto dili i-connect sa internet hangtod makahuman siya sa iyang paghatag og resulta ni anang presintoha. Makaprint na gani siya sa iyang resulta, una pa i-connect sa internet, kay ang iyang kanang gipanagan-an, basin unyag naay hacker, unya ma-hack ang maong kana ganing machine, kay kahibaw man siya nga kung connected sa internet, hackers can manipulate ana, kay mao man na iya kunong trabaho. Unsay reaksyon sa leader sa Comelec? Gipailan siya kaso, gipatanggalan pamangiting ito sa iyang lisensya sa pagka-CPA o sa iyang gipadisbar ang iyang pagka-lawyer. Ambot giban man ito siya sad sa iyang pagdagan, murag nidagan man to pagposisyon sa vice mayor ba to. Kanang mga reaksyon nga ingon ana ba, kanang bitang dili open. Atong mga leaders dili open. May to i-discuss, nya i-explore in public. Sige ko na ba, prove your stand. Ikaw, attorney, prove your stand. Nya kami sad mo prove sad mis amo nga mo ni among stand. Haron makatimbang-timbang ta, nya mo ingon, "Ah, okay. Let us meet halfway. Mo ni atong buhaton." Haron mas secured ang mga individual votes sa atong mga botante. Ana, kanang kamaong maminaw, ni ay musulti diri nga kana ganing kuan, kana ganing sana questionon ang desisyon sa pipila ka mga leaders, igsunod anang panahon nanay kaso mo ingo mo suod nimo, ikaw na sad mo atakihon. Mao ni ang gibuhat sa mga Hudiyo ngadto ni Hesus. Pagsulti niya, ingnon ni, "Ah, kabata pa nimo, kakita na kang Abraham? Kinsa gud ka, ingon kang dili mamatay? Patay man gani si Abraham, patay man gani sila si David, patay man gani mga propeta. Kinsa man ka?" Mabaw kay sila pagsabot ba. Ang sakto unta ato moingon unta sila, "Unsa may imong gipasabot anang dili mamatay? Explain to us. Ang among nasabtan sa mamatay, mao ni mohunong imong ginhawa nya ang imong lawas di na molihok. Unsa man din ang imong ingong dili mamatay nga sa among observation namatay mang tanan?" Moingon unta to si Jesus, "Naa man ko'y pagkabanhaw. Ang kinabuhi dinis kalibutan matapos, pero duna nay sumpay, ug ang sumpay ana mao na na langit ug impierno." Di makasabot ang tato sila. "Tudloi mi bi unsaon pag-adtog langit. Hunungan na ng inyong garbo, kanang inyong pagkorupsyon anang naang kwarta diha sa templo." Mao man to ilang problema. "Kanang inyong paghimog negosyo diha sa simbahan, hunungan na na. Kanang inyong pagdaog-daog sa mga yan gitaw niya mga ilo, mga balo, mga widows, mga orphans, kana mga mas, mga masakiton nga na butangin na na ninyo budget ang PhilHealth, ayaw i-zero budget." Ano ba? Maminaw ba? "Kanang inyong BICAM report, ayaw ng blanco. Suwati na kay illegal ng blanco nga inig gawa sa bicameral report, blanco nga inig abot na General Appropriation Act na nay figure nga moabot ko og mga 241 billion ang worth. Gikan sa blanco nahimong 241 billion. Giunsa man na kuno along the way?" Mo na mga question ba? Aw bitaw no, si Piat di mi magpaminaway ba? Ana magsigi manog dinatugay, unya igresulta na mapitusan gani gyud, priso ka, contempt ka. Ana dayon. Mao na si Jesus, napitusan naman gid sila, naalkansi naman sila sa katarungan, punit dig bato, batuon ka, haron hilom ka diha. Mga igsoon, let us be open to God's messages. Pareha ni Abraham, mapaubsanong mituo sa Dios. Ilingi mong tupad. Ingna, mutuo ba ka nga ang pagpalit og slot makaluwas? Ingna kuno. Na kanang gisulti, Father, ba nga mopalit kag slot makaluwas gina. Na nipalit og slot na to diri, ako lang gining mensyonon ang iyang sitwasyon, ang iyang gisulti, ang iya kunong giari diri, nipalit siya slot tungod sa iyang mama nga bag-o pang namatay. Kay ang iyang mama magsige jud kuno tog palit og slot diri, pero wa gito kaari diri. Nya niingon kuno iyang mama pagdayong kamatay, "Paliti gyapong slot si Father ha, bisag patay nako." Ana, ningari sila. At kaingon ko ba, grabiha ani kato, di gito mahitabong maimpierno. Nga naman, hantod namatay siya, nanugon siya, nga bisag patay siya, papaliton gyapong slot dinhi. Kamo kuno, suway kuno dihag ingon imong tupad. Ingna, ana ganing, naaman ko'y gamayng pundo. In kasog mamatay ko karon, ipalit kinig slot ha. Ay nga naman, unsam din atong slot-slot dinhi. Usa ni siya ka okasyon aron mapakita nato ang atong gugma sa Dios, ang gugma nato sa simbahan. Ana. Pero kanang inyong pagtigom og kwarta para ipaparlor, para iparenovate sa inyong balay, para ipangural sa inyong balay, para ipalit anang imong bag-ong sakyanan, bag-ong gadgets, aron gasto anang pag panindot anang imong naong nga gikas brown mahimong puti, pamalit anang mga bag, sinina, sapatos nga terno-terno, pulos gina siya dili makahatag og kalimpios kalag. Posible pa noon mahimo pa ng okasyon nga makasaha ta. Mo na gamito na tong kwarta sa pagpalit og slot. So siguro alag palit karon ang atong kaning para sa karong Holy Week og sa atong pista. Kay less than one month na lang gini. Nya sa pagkakaron ang atong kanila akong i-update dinhi sumili ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin 21,299 kaslots na, naapay 48,701 kaslots nga tag 100 pesos per slot. Yan na ni 12 slot challenge nga tag 1,200. 664 na sad ang niapil aning maong challenge. Atong pakpakan bi ang namalit ani. Salamat kaayo. Tagsa lang ka slot nya, gusto kag challenge, 1,200 para aning maong slot. Nya ang atong tulo ka slots, 700 ra kaning tulo ba inyong palitan is BF DAG, GHDP o katong HPMM, 700 pesos. Mopalit mo karon on or before Easter Sunday, 700 ra. Nya gusto sa mog challenge challenge kay naa man sa ubay-ubay na tigom, 11,200 ang tulo na to ka challenge. Pagkanindotag ato ng buhaton, mo sakripisyo ta para ani. Ngano man nakakita ta nga usanis mga pamaagi aron maduol tas Ginoo ug makabot ang kaluwasan. Atong iampo ang ato mga leaders. At the same time, magampo sa ta nga lamdagan ta nga makapili unta tag mga leaders nato nining midterm elections, kay mao man ay the best occasion to exercise our freedom of choice pag election. Makapili unta ta og mga tawo nga nakailag Ginoo og labaw sa tanan mugiyas mga tawo ngadto padulong sa kaluwasan, lawas ug kalag, kay nagkinahanglan kay ta karon sa atong nasod. Di na lang ta magpakabutabungol, nagkinahanglan ta ni us-us nagmaayo ang atong nasod karon. Naa na ta sa brink of crisis, too much crisis, grabe na kayo, di na ni tiaw-tiaw. Moral crisis, financial crisis, social crisis, political crisis, Economic crisis ni nahapit nato tanan. Ambot kag wa pa baka ang spiritual crisis.